guys, magluto dai kog puso sa saging guys nga kardaba. Ako na ni siyang gikunis-kunis guys, no. Ato ni siyang gisalon. Ani og mantika guys, nara. Ang atong mantika. Oh. Na ako diri nagluto guys sa akong abuhan nga original. Aron budget ta sa kuan guys, butin kanako. Kalas og kuan guys, kwarta. Sige tag butin. Na guys, ato nang gilunod ang atong lamas. Ato sang pa brown nun kadiyot guys ang lamas. Dara guys, medyo ni brown naman ang atong lamas. Ato nang ilunod ang atong puso guys sa saging. Guys, ato nang gilunod ang atong puso sa saging guys. Ayan. Mintras nagpaabot pa ta sa atong puso guys. Ato sang bidyuhan ang atong adlaw kay nindot kaayo guys, no. Imbes hapon na, no, nagpakita na jud ang haring adlaw. Ayan guys, no. Muna balibot diri sa amoa guys. Diyan ato nang balikan ang atong giluto. Kaya guys, luto ng atong puso ng saging guys. Puso ng kadabang saging. Yan, simple dyan ang luto guys, ginisal na. No. So, maura na guys. Please like and share this video guys. Thank you for watching guys. God bless you all. Bye.